Wala purple oh. Tapon. Nya pila man pud na. 5K ni siya mo. Na red card na. Red card din. Kay pink. Urot akong pink na. Kanang black card niya tagpila. 500. Di ba na black card niya? Kaya niya kay kuan. Variegated. Man din na. Kana kulo ko siya. Koloko. Maubuyag. Tagpinawa na. Bangunguton man ko ani iyang mga presyo. Labon saon. Kani? Kano na nabili na kung gipapropa. Ay gipopro. Hala, maganda. Picture na mga ako. Yan, makita yan. Kanang ano? Kanang Ha? kanang lataw na ano niya? Maglata nga patinig. Kami kang Mandilya nga garden. Kanang nagtanaw mi aning ilang mga pating mix diri para sa atong mga anthurium o philodendrons. Lain-lain, may rice halra, may sagol ng fertilizer, lain-lain types. Okay, so tagpila ba ni? More than 5 pirato. 800. Manamo ka ko lang na. Oo. Ano guys, mali sa kanila. Nga pa man siya ita na ang Masana. Wala purple oh. lahi ko na siya nga kuan. Unsa ka na? Teka, Kanang murag balidi. dili pod kuan siya sa kanang Paitos lagi. oh, mga Phytos family. Dayon, bonsai oh, nana kay bonsai. Ang ganda ng bonsai. Bonsai nga kanang paikos gapon. Phytos Nya pila man family. pud na? 5K ni siya mo. Almost to pila ni 5 years ang 5 years. saho na igsuon. Wow. Ganda. Lagi. Nice. Naay Sa may buhot. mga magkuli mga stock. Naay Paikos golden. gapon oh lahi siya. Ah, oh. variegated Ficus. Wala. Kanina na. Tagpila na may ngani karon. Ang barato naman naman. Kag 1.5 na 1.2. Sa una, red cardin na. Red cardinal ba nini? Yes. Kani may cardinal din. kani may black Cardinal gyapon ni. Kani may Pero gwapa katong po kuan doon ni tanawa. Thailand. Thailand din oh. Tagpila man pud ni? Lokaligo 500. 500 Thailand. Lokaligo na po. Oo. Kani gwapa o Bromeliads, gasin. tagpila. Kani 600, 500 akong last. Mahal ba ni siya? Ma'am, tinuod yun. Mahal Kaning palit kaning imong kuan. Kani? Oh. 2.5 ni siya, ma'am. Naay ko gagmay ah. Makay pink. Urot akong pink na. Kanang black card niya tagpila. 500. Di ba na black card niya? Ano sama ni siya? Red, ako ni sila ka ng choco kadi. Choco cardinal eh. Sana ako bitalahi ito siya. Murag lahi siya oy. Kanang red palm niya tagpila. Red palm, Red palm niya. kato 1.8. Ay, 1.8. Like 200 gagmay. Ang radicans tagpila. Radical, nagara na Kani super boom niya tagpila ni. Ha? 800. Super boom 2.5 na sir. 800 lang na radicans. Busot-busot man. Wala di pero daghan na kuan mo gud sila ani ma'am. Busot-busot. Pero dahil adug anak ni, di ka magmahay ani ito. Kani kwaon na to ni. Gusto ka. Lagi kay wa man gumi sa kay gwapa ni uban oy tanawa. Kuan man gud sa ID ni wa mi makangari balay. Makahuya niya. Ha? Cute kayo yung huya. Kana ang UPI ni? UPI Tagpila ni? 500. UPI oh, 500 pesos na lang. Ang UPI na ito namatay no. Ewan ko, baka nandun lang katag. Ako kakita lagi. Matabunan siguro. Tagpila yan. daw na. 500 pero may sakit. Ni mo 500. May sakit. May sakit Lagi oh. ako na ganin Ah, lang. oo. Isprehan. Makatakot na. Isprehan May na sakit nako oh, na. sakit. Isprehan. na. Ano lang yan? Matakdo na yung tanong ha. Isprehan na nako na. May sakit oh, hinayin na siya. Lagi dieting na ho na ma'am. Meron na ginagyan naman ng dieting. Mga herbal ni mo, wala no? Kuan, karirang Sa? mga mint, mga diesel, Ang hirang may gani. mga diesel,
diesel. Katong mga Ang pangita rosemary nga. ay diha lagi no mga tagaw ay di na jud ko mopalit. Tagpila na yung ano, ang Angela. Angela 25. Ano pwede nga ka? Okay. Primayo, ganyan ka kanunay no? Di pud kanunay gali. Adili po kanunay. Pud kanunay kay kanang dahan tabraho sa bahay. Wala Timing nga na mo. lagi. Kasama kanina naka Dikara. Maganda. Tag 100 na ni Dikara. Tanong mga tanim niya. Oo ni mo rin. Duplicava. Busot-busot man. Ikuha ka na ako guslot isa. Pero kaning iyang ano Ang stingray niya kay Kuan. Variegated. Hoy, hello. Oo na uban ni mo nga. Pila na? 800. 800. Lagi talaga papap kayo. Nandiyan ka ni? Kani? Kanina, daot ra ba? Asa na tawagan na? Di man na stingray. Secret packet. Ha? Secret packet daw. Yung Secret packet. Secret packet. Kana, ipanghatag na lang na. oy. Ano lang ni sa 150. Ito. Tag 50 raman na. 150 gyapon ka. Sige, 100. Is angry. Nako ito secret na singri. Ay, daghan ko stingray. Daghan ko. Kani, 800 o 100. 100 ra. Dat na mi. Na ami handing. Mi handing. Mahal man ni. 100. Tag 50 raman ang yan. Sige, Pamahal. pakapino na na basta 800. Nanong ako'y mamalit ninyo, no? Pamahalan ko ninyo, ha? Garing suwel Lala. ka kasang garing Lahi suwel. lagi ni. Kana mo yung gibilin. Ha? Gibilin jud ako na. Adili ni mo ibaligya. Wa sa kana jud na. Ano sa man din na? Kana kuloko siya. Kolokoy siya na. Kuloko siya nga, allocation nga fami ngani pud gihapon. Pero Lagi, dili na siya. pero lahi siya ba? Oo, lahi Kanang jud. Mao rin jud na nabili nako. gikan Thailand. Dili na kana na og Davao. Adabaw. Karon pa ko kakita ing ana. Lagi. Igawas ako re. Gibili ni mo na. Di na ako na pinalit na pero ako nang dahang anak na mo tong gidispose agad. Ah, Kana okay. damo naman ko. O nyawa na mga anak. Wa pa pod kay bago pa man ang gikuha anak ko. Kani akong igawas ma'am. Ha? Gawas na ko. 800. Apil na na. Nawang pakapin mo. Pastilan po. Uy, Pinas mo ko ikaw magdili gani suki. mahatag Uy. piniskuha na mo eh. Arita ka ma'am yun. Oy! Kamusta? Unsa may mga bago diri? Wow! Nice kaayo iyang antorium. Ora gud gihapon. Mao buyag. Tagpila na nga ni. Aray, Bye. di na ko. Makasakit. Di na ko mangutana. Di na ko mangutana. Mahala po di ay. 7.5 di na. Ala, mahala oy. Inya na og nanay ato ang kuan pa. Ha? Mahal pa kay wa pa kaprupa. Pakakapro pa di ay. Kani? Kana sige. Ah, Okay. pila? 12. Biskot, nayawa na. Bangunguton man ko anik. Iyang mga presyo. oy. Labon sa una. 12. Jesus, ginoo ko mahala man ha. Ha? Mahala man na, ma'am yun. Kani? Wa kana la nabili na kang gipaprupa. Ay, gipopropa ni mo? Nahurot na. Nahurot na? Nahurot ng mga gwapa din. Wa naman po'y baligya. Ha? Wa naman po'y kapuhaan. Hoy, bilite, oh, gwapo. Sa. Ano, balikit na balite. Dos na lang yun. Ha? Okay. Tinanong niya, pagka puro pa mo ka na, mo green mo tanan. Di na mo green. Oh. Kani? Pagkat mo ka na. Pila ni? 7 na. Hatag ko na na og 4-5. Ah, 7 na. Ganun kabutang no? 4-5. 2.5? 4. 4.5. 4.5 daw, oh. Si Marbol. Ah, pila? Si Choco Marbol. Oh, pila? 4-5. 4.5. 4-5? Mm. 2-5 daw.
2.5 Mo lagi akong dungog ingo 2.5 ingo 4.5. Mo lagi Kani akong tanong. dakot ako. Kani pila ni. Kanang patay. 5. Ha? 6 man na. 5 na lang. 5 na lang daw. Pero na lang oh. Ta. Naman may utanan lang ko ba? Utanan lang. Borsidiana niya tag barato na ng Borsidiana ro no. Tagpila na. Garigit ka na rin sa. Hmm. Tagpila na may hatag nimo. Nagwitig man. Ha? Nagwitig. Kana ra isa. Oo, puti. Puti man lagay na. Kana ra lang lagi. Mo na lang ibilin. Nahurot na mga gwapa yung tanong. Nahurot na gyud. Nahurot. Wala ka proof pa. Gihurot na gyud nila. Uy, gihurot na gyud nila. Nabalik sa anang balhin og divert sa bumbil. Sa pohon, makaproof ako. Ako na doon dire pa display na ko nimo. Ha? Divert sa bumbil. Pero mudaghan eh. Balhin Angela, itong mga ha? Balhin sa bumbil na. Oh, nice bumbil bitaw daghan ka. Wala ni kaya bantog lang nangahurot na kay wa na siya mukuha kay bumbil naman siya. Bumbil naman ning iyang giasikaso. Ala ka gwapa bu ambi ha. Ha? Pin. Tagpilaon man ning iyang ni. 20 ko. Kani ba? Kana 1.5. 1.5 daw yan, ang liit oh. Ang katunggi ka nimo bitaw nga nagkagduwa unta. Wag gid mamuwak bisag usa. Hangtod karon. Ngano man na? Oy, kailangan yung ihi mo yun. Ihi oh. Wow, kapakay. Wow. Ala, tingkad ang ganda. Wow naman. Balhin. Agay, mabusog ka sa iyang flowers, oy. Oh? Nice. Beautiful. Beautiful iyang pan. Natumbayang ang ela. Daghang siya bumbil, oh. Lain-laing. Mo na naglain-laing flowers, oh. Ano kang noise, oh? Dahil mo wakay init. Kasi way init, hindi maayo. Mau lagi. Katong bumbil mo tungo mamuwa kay wa man sa init na ato. Ito oh. Ha? Hala, maganda. Picture na mga ako. Yan, makita yan. Kanang kanang Ha? kanang lataw na niya. Maglata nga patinig. I see the variegation. May I see? Wow. Baka naman maging green na to pagka putubo ha. Murag naman siya gibutang diyan. Oh. Ito. So gibutang nilang fertilizer diyan. Lata lang na ano? Mahal pa na pagpalit ako. Lata man yan. Lata ba? Lata nga. Hindi mo na akong gigamit ka to pating. Katong gipalit na mo, no? Lata nga dili. Kanang reklamo nung ano dito. Usara ni? Pag-cut down nila. Usara. Nabasa ako guys, guarda. Oh my God. Ayan, sa mga plantita. Oh my God. Makarelate ba kayo? Kahit umuulan, nandun sa mga plants. Ang gaganda kasi ng plants ni Ma'am Yuni. Ayan tuloy. Dito kami galing sa Old Airport. Bumili ng mga pangangailangan sa gardening. At nakita ko yung mga magagandang tanim na naman. Di na naman nakapagpigil. So, let's go, let's go, let's go! Basang-basa, oh! My God! Andito na kami sa bahay at ipapakita ko yung binili ko na mga bagong halaman na naman! Meron ako nitong radicans. Wow! Look at this radicans. Ayan, oh. Kasi nasumpungan namin mamasyal sa Old Airport. Alam mo naman, marami tayong suki doon. At
binigyan naman nila ako ng good price. Ito ay 800. Ang daming leaves ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 leaves. 16 leaves ay nabili ko ng 800 guys. Ang ganda no? Anthurium radicans. Tapos ito ay meron siyang freebie. Ang freebie ni Ma'am Delia, binigyan niya ako ng freebie na secret packet. Secret packet yan oh. That is the secret packet. Freebie yan. Tapos naman, kay Ma'am Yoni, ay yung matagal ko nang gustong bilhin. Ngayon ko itinuloy ko talagang binili. Dati siya na 7,000. Ito yung Choco Marble. Nasira lang yung isang leaf niya, pero okay lang. Mapalitan naman yan pag may awa ang Diyos at tumubo ang bago. Alisin ko yan. And then, ito yung Choco Marble. Natandaan nyo guys, yung binidyo namin noon. Yung guys, yung blinag namin doon sa Gindolman na worth 1 million na yung variegated Black Cardinal, variegated na Choco Marble. Yan, Choco Marble nga. Tapos, ano ba yun? Basta tatlo yun eh. At least ngayon, meron akong isang copy dito. Hindi naman siya 1 million. Yan naman ay 4,000. Yun. Mahal pa rin para sa akin. Masakit pa rin sa bulsa. Masakit pa rin eh. Pero okay na lang. Basta't magkaroon tayo niyan, sana naman crossing my fingers na lumaki siya at maging maayos ang paglaki. Yun. Okay, bye-bye. See you again, guys.